Hi guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel guys. Kinan ko yung family vlog. Kung ikaw pa ka nakasubscribe diha, palihog kong subscribe, pinduta mo notification bell ug tan-awa diha ang nakasuwat nga all ug pinduta na guys karong sundan minimo adlaw-adlaw sa mga vlog, daily life na mo diri sa province. So guys, kung nakalingawan na sahay guys, agamang kuan mga kabuang kanang na mga basta kay bawo na mo kay ma-upload na mo diha kada adlaw guys. Guys, magprito sa kubuad kay among ipamahaw. Okay, magprito ako ng bulad na dilis. Ito guys, oh. Ito yung nabili ko guys ng linggo. Namili ako ng buwad na dilis. Tsaka itong isa, yung flying fish. Namili ako 1/4. Oh, see? Yan, magprito muna ako guys. Ano po guys? Magprito ako ng 2 bulad ng flying fish. Yan. Hindi guys, uy. Ano may pamahaw ron? Dali ka man, magprito po ko dari guys. Oh. See? So, kanawa. Sila, abgazid basta butong. Ano yan, ganahan ipailang guys, butong. Kaya di mapanay siya magsilbi o butong tanan kay hilaw pag atong niluto. Labi nagdinungag. Hinahanglan dyan, sa gulang dyan mo si Zagingan ni kahoy. Mo ipaibabaw ba. Kaya rin butong guys, ipailaom. Sila uban si Jana. See? Okay. Ayan. Ganahan magod ko guys nga ni prituhon. So, see? Ayan na guys, ready na. Arong muta ka guys. Yummy si ka bulinaw. Oh, karing flying fish. Pilawan ko na to guys. Nami ka Ano ka Tilaw ko ma. Okay, guys. Kit, di na. Di na nainit. Behang Japon. Sige, kib. Nami na. Yummy. Yummy, guys. Ano man, ang sama ni mong naamaot man. Nagpanilap. Mura mag-iring nagpanilap, day. Lami. Tiyo sa. Asa rin takuban guys, kaya pason sa sila na tulad to silang himo nga kuan. Nasa lagi gama nga project datos bay. Guys, aray na miss bay, kaya di sila darhi. Human naman di ay. Human na nilag arrange ang mga kahoy guys ti Oh, very good. Patag na mo pader. Patag naman na sila. Kaya guys, ang amang abuhan, hindi pa natapos ang aming abuhan. Tama na. Uy, kubasa. Bidako naman ay kubasa, guys. Tiya. Uy. Carbis na tada ni Day. Ukaan na tana na. Ha? Ukaan na tana na. Dali. Darita. Asa man kaagi, dana ka? Kau dana kaagi, kau. Kumang palijahan, guys. Nagkaruoy man. Dali nga, rili. Uy, di nagkanding ni kuya. Diyan na pasab-sab dari skilid. Very good si kuya. Ako di pa ko umao. Sa duha man din ni father kuan guys, nagpatag. Sige. Sud pag di ka masud. Yan guys, gipatag nagsugod ni father. Kay puhon og makasindo na patagulawan dari ato ni butangan og saminto. Yan guys, ang aming home sweet home soon. Gi-arrange na ni father ag dari kahoy. Ayan, mga na sobrang kahoy guys, dias pagkuan. Kung mga kahoy pa magamit man sa puhon. Kay magama mi og ad sa mga baktin. Gama na mag-ad ag mga baktin. Asa man dapit ka mag-ad pa? Guys, mangita pa mig area nga magamaan og ad sa mga baktin guys. Ayan guys. Nagpatag na spader dari sa mga home sweet home soon. Guys, hindi pa kamay nakapaglinis dito. Huy, aron naghana nagbunga gamang sili dari guys. Sana all. Naming bunga ng sili dito. Sana all. Daghang sili. Hala guys, daghang nagbunga gamang sili. Ay, madalaman din ni panakban sa ulol. Bisid mag-ulol dari guys kay mang harvest magsili. Yeah. Daghang nagbunga. Madyo yung kuya guys, kung tabang ng padir. Kumbati. Kay hapit na puhon, soon.
Sa'yo, magibuhat lang. Bye. Bye. Mag-unsab ka, be? Mag-engineer ka? Siya na, engineer. Engineer sa Baylihan? Engineer sa sakit imong kamot? Nagansam man ka? Nagansang? Sana all. Kanina mas among balay nga gi-build. Thank you to all sponsors. Nga nag-sponsor na madaning ibang mga materialis, guys. Salamat kay adyo ninsong tanan, guys. Guys, pohon, anin ako ninso makita din is among new house nga anin ako magsigig jagaw-jaw, anin ako magsigig tedek-tedek. Kay anhin nami dani pohon mo pud sa among house nga na kuan na humahuman, guys. Pohon collection. Ha? Kumbati ha kana iya. Kaya ruma patag na ning atong kuan kay pohon makasindo na patag bulawan guys ata na pa ning kuan. Tong pabutangan og saminto. Go na kang sidlanan. Alis ako pa. Asa man ka pa dong? Saan ko tanding? Ato ka skanding? Maglugway ka? Sure ka? Di ka mahadlok? We. Magudjud gani ka ato ka kasagbutan ko juron. Gamating ra basig ka. Hani man ya? Pinangga jang kuya gisang kanding, guys. Hala, pinanggang kuya gisang kanding. Padaghanon sa ni mo ya kay soon sa imong pag-eskwela mo na sinugdanan sa imong mga kuan. You know. Sinsya na mo, guys, kay way ili si Papa Gabs. Kaya nagtipid siya sa isang sanina. Nagtipid siya, guys, karong gamay glabunan. Itaw. Nag-ilis din siya, guys, kay basan isang likod. Mag-ilis pa din, abi palaman nila o kay ilis-ilis. Mag-ilis pa guys, no? Sana all. Mag-ilis pa gumok pa. Ha? Mag-ilis pa gumok pa. Mag-ilis ko na ba sa gumot? Ha? Nanay gatas ang kanding? Sure ka? Didi ikaw? Ikaw? Ako nabit na to. Uy, mama, sa tata. Kaya nagluto na ko kuan, nagluto na ko adu. Adobong bulprag ko no, guys, sa mga lutoon ni kuya. Ay pohon makabalhin na mi dari, guys. Sa among kaugalingan na gadzud kana di na ta maka langha makasagap og mga balitang di maazo. Ani mauna. So ari na jud ta sa tang kaugalingan. Pohon guys, kaluyas Ginoo. Tugod sa kanan. Mo na guys, maningkamot tang maazo, maningkakay tang maazo. Asa lang pag enjoy ing nagdakig sweldo sa YouTube kay Ginoo ko ang sweldo sa YouTube kay bawo pa laman mo. Salamat na naman sa kung maabot og 5,000 among buwan. Sabot tanding. Nagsabad? Sang na tara na magbaran. Mo nang ato ko na issue guys og dakig mig sweldo kasabot ba mo. Kay Ginoo ko di ka dakig among sweldo. Pastilan igo-igo ra na mapalit pa mig bigas. Salamat gani ko na sa uban nga kuan nga na always nag-support na mo. Di nila bizaan sa mga videos kada adlaw. Labi nagdi mo skip sila. Nakadyo nagtabang na mo, guys. Tinuod laman dyan. Labi na nakatabang na mo. Kaya wapan taon na naman ang human, guys. Pero hapit na. Kita na gatang future. Future house. Ayan. Anhin ako nito pohon na ni makita. Gaya masing-misig. Tadyak-tadyak na rin vlog sa mga bye. Dito na ko mananam ko buwak ko tos gawas. Dito rapit. Itong mananam ko flowers. Dito. Sa palibot. Na guys. Dari na ko makita mo luto-luto. Dani. Kaya danig ang mga abuhan. Puhon. Kulas Ginoo. Pananahaman upay. Ganto. Papailan pa na mo taman doon sa ibabaw. Pasulbong. Karoon na maitang magatang sin. Guys no. May tuon baboy pa. May tuon baboy. Lami luto og baboy. Hoy. Lami ko luto og baboy, guys. Mahal ang baboy day. Kagi padang ati yan mo tatong lutoon. So spaghetti meatball. Mean guys. Buwan. Ano to ayos? Ayos? Adog inam ayos kayo. Bawal. Tinga magud ko gabi guys. Di man ko naging gabi nga rin sa bahay kay kanto nyo. Ano to? Naka all magsweldo. Ano ni ko halag ino ko tiaw ang lamiag mauhon. Guys no. Ang padako kung taka sweldo pa. Ito naman sa tumoy.
Ako man sa kumain. Ako sa bagay, lakit na dyan hinong panasing kumil, guys. Palit din na magbugas o paniguro. Yes, no? Kaya ka na magpamid, ta? Diba? Ngayon sa aming tiwas, guys, nandiyan na magchika-chika. Magluto na ko nila ang snack na spader ni Kuya. Guys, magluto sa ko na rin snack nila diya. Snack nila sa Papa Gabriel ni Kuya Gael. Guys, tiya mo na siya, guys. Ag buttermilk nga ani gamon namang pancake. Salamat ka Jote sa imong gipadang karing gamon na ready na ni siya, guys, agamon. So magkuha na siya complete pancake mix, just add water. Oh, complete na ni siya tanan, guys. So di na ta magdaghan og burit ani ipang sagulda ni kay kompleto naman eh. Guys, magama kog snack nila, guys. Nilas Papa Gabriel. Karang isa ka isag tunga. Kino. Tunga. Si Kin may ang assistant na ron, guys. Ito og water. Okay. Just add the water. Mix. Ragod na si guys, ya. Yan na, guys. Init na. Siguro arki kagwang init na dyan. Ay, init na, guys. Kari dia. So, magsimula na tayong magluto ng ating pancake. Si Ken hang assistant, guys. Mong sisay kabut na. Na, guys. Maglunod na midari sa mga pancake. Di ka dyan na hadagkaan kay arong. Kuan ba? Di pag sumo. Namin yung gugag matoy pag. Nang madizot. Guys, no. Ayan. Wow. Okay. Natataod, guys. Magbuka-bukaw na siya. No, sugod na gani. Okay. Na guys. Pakita naman na danis first. Natang lutoon. Na guys. See? Ano siya? Luto na siya. Ron tataod. Magbaliktad na guys. Ayan. Wow. Yummy. Okay na siya, guys. Baliktarin na natin yan. Yung taod-taod, guys. Siya. Baliktarin. Oh, ayan. Wow. Ang sarap. Nabatangan na magsirap. Ang sana all. Hindi mo masultikin? Nami. Sana all. Sana all. Ang assistant, guys, na. Excited ka, Adjo. Majabukin. Nasa kayo majabuon sa ng atang gamang pancake. Haunin na natin siya, guys. Kaluto na siya, guys. Ayan, wow, kasarap naman ito, guys. Oh, yan na. Sana all. So, guys, araw mapakitan, guys. Umahama na midayig luto. Dana, guys. Luto na. Yehey! Malikim. Yehey! Arang lipas ang kim-kim, guys. Oy, sana all. Luto na, guys. Yummy. Luto na ang aming pancake! Nga, meron na ito sa gawas, guys. Kaya ito, sinas papadato ng huwat. Tan-tadan! Ang pancake ay ready na! Tan-tadan! Bay natin sa Josephine ba? Ha? Bay natin ate Josephine. Haman? Wow, ang ka-cute ka, Adjut eh. Diyan na, guys! Diyan na ka mang niluto diya. Wow, yummy ka, Adjo. Pila di ka nagbuok di. Kari. Tanga na tayo mong platito. Sakin sa mga ka-inday. Kari mo? Sila yung mamilis ila, guys. Lagi mo pader. Lagi mo, kuya. Kari? Dito dati mo. Batang. Ang syrup. So, mo to dyan ibutang, guys. Syrup. Kaya arong lamiin. Kabuti. Kabuhi ka. Gamay ra ko nung ija, guys. Kay kabuhiin ko no po siya. Pag sure mo diha. Pader. Mana dyan ibutang, guys. Kani diha. Original syrup. Salamat eh. Minsan man mong ate Josephine B. Salamat. Thank you so much, te. Mana dyan imong ibutang dari, guys. Okay. Mi kayo. Unday. Kaun. Di pa dir, raga to. Diyan na ka. Guess mo kaon ko. Kay mga anta. Nganta, guys. Yummy ka, Adjo. Yummy. Nganta ninjo. Kaon. Nami. Day, hirap. Fluffy ka, Adjo, guys. Nakarang ka fluffy. Wow, yummy ka, Adjo.
May aoy. Mut pa dyan. Mut kayo. Apa? Ano? Kain day. Kain. Shush. Yummy. Yummy day. Mami. Yummy. Favorite sa mga chikiting. Kaju. Hindi ka tubig. Tangan pa, Ken? Hindi ako siya. Tara. Ano ka? Kana, arrange. Guys, bupang ko. Maghang nagama guys, siyam kabuok. So, 9 kabuok siya guys, ang nagama na mo. Mukbang may og pancake. May guys, na may kaso. Pada mga binlan. Guys, kuwangon siguro guys kay no. Kan pa? Very good. Kaon. Damay sa plato mo. Yes. Butang isa. Tangikin, batangis sa kainday kin. Ajo ka jo daghana karon di ka jo tamis. Tamis man gud siya guys, mo nang di ka jo daghanan. Kana sakto ra. Sa ko pa. May unahan. Kaan la. Lami day. Wow, sarap kaayo. Oh, lami oy. Lami kin ka jo. Sana lami oy. Tapos mabuhin ako. Very good. Bye. Diya guys. Wow! Maora na yung mga video rong adlaw guys. Salamat sa inyong kanunay pag-uban na mo guys. Sa mga videos everyday nga mag-i-upload diha. Sila kalanrakas ng uban. So guys, adyon so kalimti pag-like ug subscribe ang mga channel guys. Kinan Kim Family Vlog. Salamat daan o adyon ninyo i-skip ang mga ads nga naa diha kay nakadto nagtabang sa mga pamilya guys. Thank you so much. Thank you advance sa amping mo tanan guys uga sa magani mo karong panahon na. Oh, see you tomorrow guys. We love you. Guys, kaya nakalimutan na ha, Elsa Grace channel. Shout out mindiha ninjo te. Shout out mindiha ninjo. Og happy second birthday sa pag-umangka ni Ate Ede na si Mariel Grace Cañete. Happy second birthday ni mo be. Shout out po ninjong tanan guys. Og ni Ate Elsa Grace channel. Bisita hagin na channel guys. Kaya ron taon pa makuha na to sa ate. Thank you guys.